Nakugang ang mga residente sa United Arab Emirates lakip na ang mga OFW sa kalit nga pag-atake sa Iran Sabado sa hapon, Pebrero 28. Matod sa UAE Ministry of Defense, kapin na sa usa ka gatos nga Iranian ballistic missiles ug mga kamikaze drones ang na-intercept niini sa kawanangan. Bisan og napakgang na sa UAE Air Force ug Air Defense Forces ang nahisgutang mga missiles ug drones, aduna gihapoy mga nahulog sa Emirates territories, hinungdan sa mga nahimong danyos niini sa pipila ka mga establisimento, lakip na ang mga airport sa Dubai ug Abu Dhabi. Tungod niini, nag-issue gilayon og pahimangno ang UAE National Emergency Crisis and Disaster Management Authority sa mga residente nga mag-amping ug magpalayo sa mga bintana ug mga balkonahe sa ilang mga apartment buildings in kaso mahitabo ang lain pang pag-atake. Giaghatusab ang tanang residente nga likayan ang paglakaw sa mga kadalanan kung dili kinahanglanon. Nagpahimangno usab ang mga otoridad sa tanang residente sa UAE nga dili mag-panic buying sa mga importanteng palaliton sama sa pagkaon ug tubig tungod kay adunay daghang supply ang estado. Sa larangan sa edukasyon, nag-anunsyo na ang UAE Ministry of Education ug ang Ministry of Higher Education and Scientific Research nga sugod karong Lunes, Marso 2 hangtod Miyerkules, Marso 4, mag-online classes na ang tanang estudyante sa elementarya ug mga colleges and universities sa tibuok Emirates. Ang mga airstrike sa UAE agi kini og panimalo sa nasod sa Iran human nagpaulan og missiles sa Iranian capital nga Tehran ang Estados Unidos ug Israel Sabado sa buntag. Sumala sa mga reports, patay sa naisgutang pag-atake ang Supreme Leader sa Iran nga si Ayatollah Ali Khamenei. Matod ni US President Donald Trump nga magpadayon ang airstrikes batok sa Iran kung dili niini undangon ang pagpalambo sa nuclear ug ballistic missile programs. Samtang gikondenar sa gobyerno sa UAE ang pag-atake nga gitawag niini nga flagrant violation of national sovereignty and international law. Henry Abenis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe.